Uli na bay? Ikaw bay? Kaon pa ka bay? Ikaw sir, kaon pa ka sir? Sardinas lang ulam. Sardinas lang malakas. Dako, sinaw lagi bay. Naong bebe? Tawas be? Kain na. Ulam mo lakay. Sardinas. Huwag na sila. Hi guys. Hi guys. Halo. Bye-bye. Bye-bye. Sitwasyon pag human sa trabaho. Sitwasyon pag human sa trabaho. Iwanan niyo naman ako. Rolly lang malakas. Sinabi mo, Bay, dito na naman ako, iniwan na ako mag-isa rito. Ilan na po kong ibilin diri usa. Ako na lang po usa diri, ilan na ko biyaan. Ugma na pod. Ulit daw ba? Sige, ako na lang po usa diri. Ugma na pod. Ako na lang po taong usa. Ilan na kong gibilin, biyaan. Tran. Yo, maayong hapon mga kasap. Ako na lang pong usang habilin diri. So magligamo na po ta para sa atong panihapon. Kanon na lang ang kuwang kaya nanam tayo sudan. Mauning atong inuunan kaghapon, no? Mao na po na ito isuarog panihapon. Ako ni siyang giingani kay para dili siya atituron na gibutangan ako tubig sa palangganang gamay. Kaya nga atitude dire sa mukan kayo bisan sa kundungan sudlon. Ya, maglungag na ta. Tara. Mga kasap, init na siguro ning atong inuunang pinaksiw, no? Pinaksiw nga inuunan. Dira. Alauna, alas 2, alas 3. Muta oy. Mutas dalaga, bukong ligo. Ini hapon na ta. Mga kasap, kaon na ta. Nainit na akong inuunang paksiw. Usa ka buok. Ay, usa ka putol eh. Usa ka putol. O, usa ka buok sili. Yeah! Tara. Gusto din magsusulot ng puyo. Layo sa pamilya. Mingaw kayo. Pero sunod buwan,
Anak ko diya Cebu. Kita-kita tanyong tanan dia. Bye-bye Manila. Ah. Mga kasap, ug nahuman na po datong buluhaton karong adlaw sa susunod na mga minuto kitay mopahuway na para po sa ugma po natong pagpanarbaho paningkamot. Oy, naariti pasalamatan sa bisan nga pag-uhan pa taning butanga na nag-sponsor, na naghatag dagdag nga gamit para sa atong gihimong vlog kada adlaw. Dira. Nay naghatag sa ato nay naluoy. So ako'y nagpasalamat sa iya Salamat kayo sir. Tagalogon lang nato kay Tagalog ra ba siya kamay. Sir, salamat sa iyong butihing loob. Ang taba ng puso mo sir. Pagpalain ka nawa. Maraming salamat. Maraming salamat dito. At alam ko makakatulong sa mga ginagawa ko sa pagpalain ka. Sa mga hindi pa nagbigay, magbigay na kayo. Salamat. Salamat. Good night everyone. Bye-bye.